Giimbestigahan na sa Department of Education DepEd Regional Office 7 ang kamatayon sa 12 anyos nga tinunan sa Badja National High School. Ano ang report? Mismo si DepEd 7 Regional Director Dr. Salustiano Jimenez ang nimando sa investigasyon sa pagkamatay sa 12 anyos nga si Rabi Katingan ang tinunaan sa Badja National High School. Bisan pa man og wala sa sulod sa campus namatay ang bata, apan gusto masayran sa DepEd ang mga sirkumstansiya upang hitabo sulod sa tungkaan sa wa pa kini mamatay. Subay usab sa pagduda sa mga ginikanan nga biktima sa bullying ang anak. Unang ikataho nga naigo sa bula ang dughan sa bata nga gipatiran sa laing tinunaan hinungdan sa pagkatumba nini og pagsuka sa dugo. Makasagmuyo no, nag-uol pud ta labi na sa amo ang condolences pod no sa mga sa pamilyang nagbangutan tungod atong hitabo. Rest assured nga ato ang buhatan also will have our own investigation kung unsa gyud nahitabo para makatabang man sa pamilya. Giangop usab sa DepEd ang investigasyon nga gihimo karon sa mga otoridad sa nahitabo. Pinaagi sa resulta unya sa imong autopsy sa NBI sa lawas sa tinun-an, masayran ang tinuon nga nahitabo matud sa DepEd official. Gamiton nila kini sumabot nga mga lakang og galing makita nga adunay foul play sa kamatayon ni Katingan. We want justice, so mo po na ato apong tuyo og tumong nga matagaan yung hustisya no ang kamatayon sa bata kunya matan-aw na to kinsa gyud og asa gyud asa posible nga nagkulang ang ato ang eskwelahan. Ato sa phone interview sa principal sa Badja National High School, giklaro nini nga way nahitabong bullying sulod sa school campus ug labaw na nga way nahitabong pagpangnagmal tali sa mga tinunan. Hugot nila gipatuman ang Child Protection Policy ug kanunay gimonitor ang kalihukan sa mga bata. Nilanta na daan the night before, days there is a record sa nurse. Yeah, after ato kay kuha naman to, ipatake naman to paracetamol kay siyempre pila to 37.6. Okay. So 37.6. Ang class advisor o kana si na mga gipasangin nila, ako nang gika-istorya dire niya. The one-on-one pag yun min say nahitabo. Ma'am, amigo raman kay ni Rabi, ma'am. Una, wala man mi nagkuha na ng bula. Nagduwa mi pero wala mi naglabayag bula. Gipadayag usab sa principal nga gihilanta ng bata og duna usab kini gipamati sa lawas. Apan gibarugan sa inahan nga wa hilanti ang ilang anak. Gani ni kaon pa kini sa wa pamulagom o gidala sa Badjan Hospital diin didto namatay. Samtang niauhag ang DepEd sa mga ginikanan ug magtutudlo nga magtinabangay sa magbantay sa mga bata aron malikayan ang mga daotang panghitabo sa eskwelahan. As long as we have teachers, we have principals, we have division personnel and region who has the heart for learners nga naalataan ng passion, I know we still have hope. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.